Yo, what's up Super Fam? It's me again, Super Miguba, and welcome back to my YouTube channel. Wa nagbahig kong kalo. Good morning di ay sa tanan. So karon, among baol gisanggi na gid sa. Abot ato diha naay dikhang nagsanggi ato diha Di yung kaming thang Niljin, may wan. Grupo-grupo bas mga grupo. So Super Fam kanis Niljin apo ni siya kuan nang Facebook page pohon mugama kay daghan siya video nga mga kuan ba. Mga kahibulungan sa dakan kag bidyong mga kahibulungan so padayon may sa pagbidyo ani among panron hanang baon, so stay tuned. So Super Fam Niljin asa makasulti ng pagsanggi na to sanggi rin. So Super Fam mo ni among mga nanabang among sanggi kay mo ni among kultura diri sa among abang og nay sanggi nay manabang para og mutabang po dali po siyang mahuman si kare singala na ni din kare si Bay Romeo din kato dinis si kato Joy kare Rini boy kato dito duha no ni din si Heidi ni boy. So mo ni Super Fam no dahil si Charles dito kana then akong uyuan to ato padulong ni sa babaw among akong gamayng baol then kanang diha kanang ay gad akong kahoy kuan palasyo dalakit na siya Super Fam. So muna siya Super Fam ni among kuan gamay ra gyud kong baol napas babaw na usa didto pod na kuan ay manalamang gun atay ka kuan ba natay nay malugaw nay malugaw og nay kuan sa din kasog nay ulan-ulan sa taligsik natay makaon no diha mura to dayon. Kami ako tagsa nang itapo na siya kuan girlfriend ngita girlfriend pareho po na akong walay girlfriend kaming duha puro may mga walay girlfriend. So Super Fam or to siya din muna Super Fam ilang giputol ba ilang gi kuan muna pinagsaon ni og kuan pinagsaon ni og taple anaon na siya edi mo ana gahi muna gitawag sa mais muna mais nga kuan tanom din kani muna gitawag og puso sa mais. So morto siya Super Fam og padayon may kay morto siya padayon may kay murag kuan muto ba nya kinahanglan makahakot na ang uban kagpat na pot siya og bye.